Be, pagdali na diha. Sara god. Ano man? Asa naman po dayta? Ila Maria, madulo og dula. Maayo kay pag humaniyag panghugas na nilhig. Wala na magpasugo. Mahuman ko ron anig panilhig. Mulaag na ko. Kaya nakapanghugas naman ko plato. Yan nakapanilhig na ko diri sa sulod. Ops, Maria, unsay mulaag? Ako ma, mulaag. Kaya human naman ang akong trabaho. Wala pa na human ang imong trabaho ha. Dili ka pa pwede nga mulaag. Unsa pa day ang akong trabahoon ma? Human naman ko og panghugas og plato. Human na pug ko panilhig sa gawas. Yan ang limpyo na pug ko diri sa sulod. Ang laba pa ka. Dili pa ka pwede mulaag. Na, mahadlok na ko biti oy. Nasakpan beta tong ni Agi. Anong mahadlok mga Claire nga magdula ramon tani ni Maria? Tara na. Tara na ba? Tay bitaw ka. Nagusto ko bitaw sa nang Marlene. Ingon dyan ako, ikaw na pa ulo. Mama, oy, manglaba ba yaon ta kumanya? Wala may sabon. Sige, magpalit kong sabon. Diri lang ka ha, kay magbalik ka ko dayon. Nagli, nilakaw silang Marlene, oh. Tara na, Gli. Gaya po di mama maabot oy, kay para makasugod na ko og laba, kay para makadula na ko ba? Na, dula ka. Sige, isa ko na tong dulaon. Syatong. Sige, pero manglabas ako. Maria, pagdali po rin nga. Lagi, dali naman kayo ni kagamay na kahalang. Ano ba yung sama? Yung masukubiyan na siya nga makakita sa inyo. Dali, sunod na! Tay, nagpadulong na si Mama. Papariyas na po ni atong ni Agi ba? Nalita ko sila niya nasakpan ni Mama. Maria, dara ang sabon, oh. Abi, babe! Ang mga bulingon sa kwarto, gikuha na ni mo? Wala pa, Ma! Akong kuhaon, be. Kini mong si Biti ba? Pandamay kaayo. Nasakpan na po ni Ani ron. Tay, makulang kini pa. Asa ka ito na pulaputang ang bulingon mo? Ay, tama. Naadi sa pikas kwarto. Uy, nganong nagsiga maning suga? Ako sang palungon, bi. Uy, nganong naa makadiha, Claire? Na? Subo kong Mariana. Pakuhaan ng bulingon. Maayo kay tabangan dahil ninyo si Maria. Sige, gawas na dito. Dito lang din. Hi, Nang. Uy, naapo di ka dire? Kuha na ko ang bulingon nang kay tabangan na mo si Maria. Hey. Maayo. Sige, gawas na dito para magkadula mo ang iniguman. Sige lang. Huutan na ni mga batao kay gitabangan nila si Maria. Ay, nagkasapaan ni Mama. Wala gani ino kay nakita kong alibay. Uba kung sapod. Giinan ako siya. Subok ko rin pakuha sa labuno. Anak ko, uy, may tabangan ka na maglaba. ni Claire.